Mao ni si Inday guys. Iyang mama moati man sa iya kada adlaw. Ayahay kayo ni siya guys. Ayahay kayo. Na ay tig-atiman matag adlaw. Sakripisyo sa usa ka inahan guys, dili ka bayrag sapi guys. Na ang inahan hatod dito adto maghapon sa eskwelahan. Why sweldo bisag piso. Muna ang sakripisyo ang sakripisyo sa sakit. Ikaray mo sweldo ana o sa isweldo nimo ang imong pagbinuotan. Oh, mura na. Manay sweldo na ko. No. Ang sweldo ni mama sa ako. Sweldo, magbuotan ka. Ang sweldo na Binuotan gyud. Chick. Hay chick ba? Oh, an kanan chick, mga very good. Wala enough na enough ang sweldo. Muna sweldo, payback sa mama kay kuan ra ang pagbinuotan. Oh. Uy, hingasa mo yung sapatos?